Sugod sa mga kaseryoso sa mga panagwa ug pamorma sa mga napiling coach sa bag-ong talent search GMA, ang The Voice Generations gipakita ang mga makalingaw nga behind the scenes bonding sa mga coach. Daw adunay naumol nga bag-ong panakigalaay ang mga coach nga sila Billy Crawford, Chito Miranda, Stel ug Jillian San Jose. Gikalipay o gikilig ang mga Barda fans human mobida sila kapuso primetime princess Barbie Forteza ug pambansang Ginoo David Licauco sa maging Sino Ka Man remake. Pinaagi sa post ni Barbie sa iyang social media, iyang gipahibaw nga adunay laing proyekto nga angay atangan ang mga Barda fans karong tuiga. Gawas sa mga kapuso, excited usab si kapuso comedian Michael V nga makatrabaho ang meme nga si Vice Ganda. Nang hinaot si Bitoy nga unta mamahimong mo special guest si Vice Ganda sa mga comical skits sa longest running comedy gag show sa nasod, ang Bubble Gang.